Mayong buntag kaninyong tanan karong Domingo sa buntag Disyembre 24, 2023. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw ug sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hahanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa northern ug central Luzon. Og mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa bambahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang panagtagpo sa duha ka hangin nga mao ang amihan nga hangin nga mabugnawon ug ang easterlies nga mainiton nga hangin nga maoy hinungdan nga adunay shear line nga ning apekto sa bambahin sa Luzon. Samtang dinhi sa atong dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island, diin makasinati og usahay pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog, mahitungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa makusog nga hangin ang mohuyop nga gikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan direksyon ug kasarangan ngadto na sa dagko ang mga balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa atong dakbayan gikan sa 24.1 puntos ngadto na sa 31.8 antas sentigrado. Ang mutaob ang kadagatan sa alas 8:30 sa gabi nga adunay sukod nga 1.1 meter ug mosalop og mohunas ang kadagatan sa alas 4:20 sa buntag nga adunay sukod nga 0. Og wala tay gale warning nga ning apekto dinhi sa atong Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw ning subang sa alas 5:50 sa buntag ug mosalop sa alas 5:23 sa hapon. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.